Mga igsoon, daghan ang mga pagtulunan nga atong makuha sa mga pagbasa karon, nga mamahimong atong kapamalandungan sa atuang kaugalingon. Apan tuguti ako sa pagpaambit kaninyo og duha lamang ka mga puntos sa pagpamalandong. Unsa man kining duha ka puntos? Una, ang pagpangandam. Ikaduha, ang atong pagka-Kristiyanos or ang atoang relasyon ngadto sa Ginoo. Nauna, pagpangandam. Unsa man ning pagpangandam? Unsang klase sa pagpangandam? Ang pagpangandam sa kaugalingon. Not physically, or not only physical, but ang labing mahinungdanon, ang espirituhanon nga pagpangandam. Og mahimo lamang kung kita nag-agad sa kaalam sa Dios. Kung nag-andam ta sa tuang kaugalingon physically, then ayaw taligami ang pagpangandam spiritually. Kay most of the time, mao kini ang atong malimtan, ang spiritual preparation. I know and I believe nga before mo may anhe din sa simbahan, nangandam gayud kamo physically. Inyo gayong giandam ang inyong buhok, ang inyong sanina, inyong giandam ang inyong dagway, nagpagwapo o nagpagwapo gayud kamo. Nang lipstick gayud kamo. Nagbutang pa kamo extension sa inyong mga kilay. But the question is, are you disposed to meet or to receive our Lord Jesus Christ at this Eucharistic celebration? Andam ba kita nga makighimamat ug mudawat sa Dios nining santos nga Eucharistia? Andam ba kita nga mudawat kaniya? Andam ba kita nga mangalawat? Mga igsuon, andam o maandam kita kung ana ka nato ang kaalam sa Dios. Unsa may buot na ako ipasabot niini. Now, sa unang pagbasa, nagisgot sa kaalam sa Dios nga mao'y mahimong sumbanan ka nato nga nangandoy sa kasiguraduhan sa kinabuhi. Dili kinilisod o dili lisod ang kinipangitaon kung kita adunay paghigugma sa pag-angkon niini, paghigugma sa kaalam. Mao kini ang gipadayag sa sulat sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam magsugod kung nagtinguha kita sa pagtulunan sa kinasingkasing gayod. Ang tinguha sa pagtuon o sa pagbaton sa kaalam mao'y pag-amping sa iyang mga balaod sa usa ka kasiguruhan nga walay kamatayon. Nga sa ato pa, ang kaalam sa Dios magsugod diya sa pagsunod sa balaod o paghigugma sa isig katawo. Kung ato kining mabatunan sa atong kaugalingon, kung ato kining nabansay sa tag sa kaugalingon, dali lang nato maangkon ang kaalam sa Dios. O sa ingon ni ana, kanunay gayud kitang andam nga makighimamat sa tuang Ginoo. Dili lang nining santos nga Eucharistia, kundili ngadto usab sa laing kalibutan nga kundiin kita pagabanhawon ang kalibutan nga wala nay katapusan. Gani si San Pablo sa iyang unang sulat ngadto sa Tesalonica, nagtudlo kanato sa atong gilauman nga mao ang nabanhawong Kristo, kundiin kita usab sa samang paagi banhawon sa umaabot nga panahon. Usa kini kapag tulunan nga ngayan natong isilsil sa atong alimpatakan isip mga Kristiyanos, kay kini mao'y magagiya kanato sa atong makanunayong pagpangita sa dagway sa Dios o sa atong pagpaningkamot nining kalibutana. Sa ato pa, dili di ay kawang ang atong pagpakabuhi nining kalibutana, kundili usa di ay kini kapag paningkamot sa pagkabot, sa paglaom nga mahiusa kita sa atong amahan nga langit nun.
pinaagi sa atong pagpangandam kanunay spiritually. Pagpangandam kanunay spiritually. Ikaduhang punto, ang ato ang pagka-Kristiyanos o ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kumusta man? Kumusta man ang atong relasyon sa Dios? Kumusta man ang atong pagka-Kristiyanos? Nagmatinod-anon ba kita ngadto sa Ginoo? Wala ba kita magluib sa Dios? Wala ba kita magdinanghag sa atong pagkabinunyagan? Nagmaalamon ba kita diha sa atong pagpuyo isip mga anak sa Dios? Kini nga mga pangutana napadayag diha sa sambingay sa 10 ka dalaga. Ug atong nadungog nga dunay 2 ka klase sa mga dalaga nga gisgutan diha sa sambingay. Una, ang maalamon nga mga dalaga. Ikaduha, ang mga danghag nga mga dalaga. Now, asa man nato makita ang atong kaugalingon karon? Asa man nato masalaminan ang atong kaugalingon karon? Sa maalamon o sa danghag nga mga dalaga? Siguro mo nay atong ipangutana sa atong tag sa kaugalingon karon o atong pamalandungan o atong balunon sa atong pagpamauli sa tag sa kapanimalay. Kining 2 ka klase sa dalaga aduna sila'y gitawag og communality. O kung sa manilahang communality, ang ilahang kadasig sa pagpaabot nga makita ang kaslunon nga lalaki, ang pamanhunon nga lalaki. But I believe being eager is not matters most, but on one's preparedness. Kinsa maning mga maalamon nga dalaga? Ang mga maalamon nga dalaga mao kini kadtong mga Kristiyanos nga maisugong nagpaabot, madasigong nagpaabot ug maandamon sa kaugalingon alang sa pag-abot ni Kristo. Madugay man moabot ang Dios sa ilang kinabuhi o bisan pa man makatagamta man og mga daghang pagsulay sa kinabuhi, they are very much ready. They are prepared. Tulong ang amo ang exam, major exam. Sige siya nagpahinumdum ka namo nining maong panultihon nga mangandam kanunay. Og mingon siya, there is no substitute to a good preparation. If we fail to prepare, we are preparing to fail. Again, there is no substitute to a good preparation. If we fail to prepare, we are preparing to fail. Muna makiksunan ko ni Kristo, matagkaroon ko niya, mangandam kita. Kinsa man ang mga danghag ng mga dalaga. Ang mga danghag ng mga dalaga, mao kini kadtong mga tawo nga nag-enjoy sa mga benepisyo sa pagka-Kristiyanos without true love for Christ and His church. Mga tao nga nag-enjoy sa mga benepisyo sa pagka-Kristiyanos without true love for Christ and for His church. Mao kini sila ang mga Kristiyano sa ngalan lamang apan wala sa buhat. Nag-enjoy sa kinabuhi karon pero wala mangandam sa umaabot nga panahon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang Dios nag-awhag kanato nga samtang aniya pa kita sa kalibutan nga lumalabay lamang, samtang makahimo pa kita, kinahanglan nga kanunay kitang andam matag karon ug unya. Ug hugot ang atong pagtuo, pagsalig, ingon man lalom ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kay wala kita masayod
unsang taknaa o unsang orasa muabot ang Dios diha sa tagsa-tagsa sa kinabuhi. Busa kinahanglan gayud kita nga magtukaw kanunay. Kinahanglan kita nga mangandam kanunay spiritually. Ug pangayoon nato ang kaalam sa Dios aron sa ingon sayon ug dali alang kanato ang pagpangandam ug sa pagsulod sa kumbira sa kasal nga mao ang dapit na kundiin ato adidto ang pamanhunon, ato adidto ang atong langitnong amahan, ang dapit nga mao ang gingharian sa langit, ang dapit nga wala nay katapusan, ang dapit nga puno sa kalipay, puno sa himaya. Mo nang ato ang himuong panig-ingnan ang mga maalamong dalaga diha sa nagsatag sa kinabuhi nga sa matag karon og unya dili nato taligaman ang pagpangandam, ang pagpreparar sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi aron sa pag-abot sa panahon nga moabot ng Dios diha sa tagsatag sa kinabuhi. Andam kita nga makighimamat kaniya, andam kitang moatubang kaniya ug mugakos kaniya. O ginaot unta makaigsunan ko ni Kristo nga kita karon nga aniya karon dinhi nga nagsaulog ng santos nga Eucharistia sa pagdayeg o magpasalamat sa Dios. Andam unta usab kita nga mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo sa panahon sa tuang pagkalawat. Andam unta kita nga mudawat sa atong Ginoong Hesus diya sa tagsatag sa kinabuhi. Limpyo unta ang atong konsensya, limpyo unta ang atong kalan. Wala unta kitay bahid sa sala nga atong gihambin karon. Wala unta kitay kaligut-gut sa atong tagsatag sa kakasing-kasing karon. Wala unta kitay gikasilagan karon. Ug wala unta kitay gidumtan karon. Hinaot unta nga andam kita sa pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo nining santos nga Eucharistia. Amen. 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 Palihog manindog ug atoy padayag ang atong